Usa ka dialogo ang gipasigdahan sa Provincial Government sa Davao Oriental uban sa mga municipal mayors inubanan sa Office of Civil Defense aron tukion og i-evaluate unsa ka epektibo ang mga programa sa LGU kontra sa pagbaha o landslides. Uban sa diskusyon mao sila si Governor Ninyo Uy, Mati Mayor Michelle Rabat, Caraga Mayor Ronnie Osnan, Tarragona Mayor Samuel Uy, Katiil Mayor Emily Nunez, Office of Civil Defense Regional Director Ednardo Yanghirang o guban pang mga stakeholders. Gituki ang suliran bunga sa pagbago-bago sa panahon o klima o kinigitawag nga climate change. Subay usab kini sa gila nga disaster prevention and mitigation thematic areas nga unang gi-identifika sa Republic Act 101-21. Nausahan nga doon nagayud dakong panginahanglanon nga rebyuhon ang mga aksyon sa lalawigan aron sa pag-adaptar sa mga lakang aron maluwas ang katawhan gikan sa natural calamities o kung unsa ka epektibo ang presenteng koordinasyon tali sa LGU o mga national government agencies diya sa implementasyon sa mga development projects. Ginausab ang panginahanglan nga iplastar ang mga infrastruktura, paghimo sa gitawag nga desiltation sa kasapaan, pagpanghinlo sa mga drainage facilities o mga kanal sa entero kalungsuran. Karong May 28 to 29, usa ka region-wide series of dialogues ang ipahimutang aron tun-an unsay angay pagabuhaton agi pagpangandam sa nasangpit nga mga senaryong kalamidad. Gikan dinhi sa Davao Oriental alang sa Newsline Philippines, June Duterte, stay safe.